then you are welcome na muhawa sa balay. And then you will understand the hardship na mo mga parents that we have to go through para lang mapadako mo tarong mga yaw mo. Sige ba sa? Brother, gusto ko ko mangayaw advice sa akong anak nga lalaki nga kusog matubag o hilas na kaayo matubag namo. Usahay makahuna-huna gyud ko nga lain na jud ning mga bata karon nga henerasyon. Kay kusog na kaayo magtubag-tubag. Salamat, brother. Kung una, magtubag-tubag na kusog na kayo mo tubag, basin napasagdan ni mo siya ang tubag sa inyo ha. Pero pananglitan lang ha kung sa ako na nahitabo. Kung ang akong anak kusog na kaayo matubag sa ako So ako rin siyang paminawon sa basin ay na siya punto. Pero kung dili na gyud may magkasinabot, then ako siya istoryahan o tarong nga dili ka pwede mo supak nako. Hangtod nga naa pa ka diri sa sulod sa akong balay. Hangtod nga ako pa'y nagpakaon nimo, dili ka pwede mo supak nako. Kinahanglan ka mo respeto o mosunod sa tanan akong gusto. Ngano man, kay una, mas maguwang pa ko. Mas daghan pa kag nahibaw-an kaysa nimo. Ikaduha, amahan ko nimo. Ikatulo, ako'y nagbuhi nimo. So kung dili ka ganahan sa akong mga balao dire, then you are welcome nga muhawa sa akong balay. Anar ka simple. Kinahanglan nimo siya nga ibutang sa usa ka sitwasyon nga dili siya komportable. Kay kumaana da gani na siya nga permi na lang kang gasyagit, permi na lang kang kasuko or nasuko, permi na lang kagalagot. Kung inana naman lang gani ka permi, aw kabaw na ka nga mawagtang na ang imong gahom, kung sige na lang kag kasuko. Kinahanglan nga panagsara ka masuko, pero kung masuko na gani ka, dapat impactful. Ayaw anang hagisagis. Paagi ra na ka ng hinay nga mga storya. Pero kung dili na gyud madanga sa kalma nga pagtudlo, then 22:15 sa kawikaan, ang kabuang naa sa kasing-kasing sa bata. Apan ang pagbunal o pagbadlong ang makapawagtang niana. So kung sa English pa, foolishness is bound in the heart of a child, but the rod of correction shall drive it far from him. So sa may sabot ana. So kung imong bunalan ang bata, kinahanglan nga tungod lang sa imong pagbadlong niya. Mabito gitawag na nga rod of correction. Kinamunal ka para i-correct siya. Wala nakabutang dito nga rod of anger. Nga ayaw jud pamunal tungod lang kay naglagot ka. Kuha na. So mo nang para nako gyud no simple ra gyud kaayo. Kung imo kong bastoson, istoryahan sa tika. Samot na kung kinaunhan pa lang na nahitabo, ikaduha, ikatulo, palabyon ra ko na. Pero kung bastoson ko nimo sa ikaupat, matamparusan gyud ka. Ana ra ka simple. Kung dili ka ganahan sa akong patakaran diri, then layas akong balay. Pakan-an na imong kaugalingon, patrabaho-an na imong kaugalingon, ikay bayad sa imong kaugalingong bills, and then you will understand the hardship na mo mga parents that we have to go through para lang mapadako mo tarong mga yaw mo.